Salamat kayo na. Di ati man yung Jana, oh. Ako, wala. Si, ayun, napansin na, uy. Makasapot. Matapobre, dito. Jana, salamat ha. Ingat na. Tani na ito, ha? Kaya nagpapay na to. Sabong ka dyan, na. Mauna, maldita man. Ay! Ay, salamat. Yampingan dyan ibugoy akong gihatag na motor ba? Bago pa yung washing. Karon goy, librehon tikad sa Jollibee. Goy! Uy, Jana. Unsa may ato? Sulod. Ay, salamat Goy! Nindot imong mood. Goy, naon ka ko yung iyo ni mo ba? Librehon tag kag Jollibee. Jana, tinuod ka? Tinuod lagi no. Muadto baday kog di tinuod. Jana, masina na po sa iba nito ha. Dili na lagi Goy. Seryoso na tika. Bunya, tara na. Sige, Jana. Tara. Jana, naunta ko yung iyo ba? Pwede dalon ako sila, mama? Ay, way problema na Goy. Bisang kinsa, pwede mo uban. Sige, Jana. Mang! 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 Uy, hala na lagi si Jana. Uy, hala Jana. Nisuri lagi ka. Te, Rins. Librehon tamog Jollibee. Kay okay naming bugoy. Hala dyan na, lipay kas bibi nga librehon ni mo og Jollibee. Unya, ma. Sorry na ta. Unya, ti. Tara na. Kuya, magsuot na sa sapatos. Tara, Rins. Sige. Jana, biyansa ka. O, sige, Goy. Hala, dakuan na ni Bibi, uy. Alangan, pinangga man ni Bugoy. Kiligon, puntaan na di, uy. Unya, ti. Tara na. Tara na dyan na. Tara. Yes! Salamat! Humana na dyan! Tara, kuya! Tara, Rins. Tara! Mata na naman! Ay, yan! Gusto mo yung drive? Ay, ti! Ay, problema na! Ako yung drive! Ay, si! Diyan na naman kayo! Kabalo mo na! Ah, kabalo ni ka dyan na? Oo, tara! Kabalo na naman! Ti! Salig lang! Sweeto kay Kuani! Diyan na! Unya, ti, start sana ko ha. Okay dyan na. Unya, ti, adto na ta. Tara na dyan na. Sige. Ay, salamat. Naa pa sila dyan na. Yan, siguro ko ani ba? Maghulat ra ko diri, abi. Parahon ra ko ni. Priority pa sila bugoy. Kapadlungon na lang jud. Diyan na! Ma! Sakay na ma! Langayan ni mo oy! Diyan na! Hunungin na imong mga tita! Kay librehon na to na og Jollibee! O sige ma! Dali na mo tita! Okay, diyan na!
Tara na, ma. Isa makatsa na. Si Bugoy lang ang tatay mong gitauban. Gitauban, pag namin mo yung pamilya. Unsa, man ka maoy. Luoy kay sila ba ako maghihapon mo gasto? Mauna. Mauna, dali ra kay mahurot mo kwarta niya. Mangayo ra gihapon ka sa kuha. Sus, di mo maoy. Ay, nasigreklamo diya. Tara na. Makasapot. Daghan kay kong mga amiga. Ulaw kaayo. Si mama ba? Na naman ta diri? Hay, ambot na lang jud nimo diyan na. Nya ma, tara na. Tara. Kina ma, siratan sa din ako puntahan. O sige diyan na. O dali na diyan na. Mama, ang nalagit ko kaya ako yung order. Sige dyan na. Ma, utanan dyan ako. Siyempre, pinanggago ka anak niya kuya. Lakas kay ka kuya. Busog-busog di taron. Renz, guwapa kay si Jana, oh. Oo, gapang dyan na uy. Butan pa jud. Renz, di mag-inulit ha. Okay ma, basta ako. Ma, gipansin ko ni Jana. Ikaw lang ang pipiliin. Oh, Alangan kay gwapo man ka. Mas gwapo ko ma. Uy, Beshi, pasensya kayo mo ko. Isapot ng bag ko. Kapit mo gano'n kong ito nga. Masabi na lang as la Beshi, nalam dyan ang mga pobre. Ay, makasapot jud. Naulaw ko. Daghan kay mga tao. Sagdi na lang guna Beshi, uy. Diyan sa ka Beshi ha, kay tabangan sa ka si Jana. Sa mata pobre. Lah, diyan naman ko, mama. Sige lang, tutukon Jana, good. Ning plaster jud ko. Si Bugoy raman untay welcome ba? Beshi, ay na napansin na, uy. Makasapot. Mata pobre jud, eh. Te, uy. Sarap lang sa mga. Okay dyan na, magpaabot lang me. Di ati man jung Jana oh. Ako wala. Alati, bakit sa kulit ko ang pinana? Dana. Alati, pakaon mo te. Salamat kay Jana. Jana, salamat ha. salamat laging nandyan ka. Binigyan mong Punyagoy, wadto sa kula mama ha. pangako. Hindi kita iwan. Pangako, di ko baba. Kuya na. Kami na inyo ha. Kailan mo pa to? Wasa man ka dyan na? Ikaw jud sa laan ni dyan na. Mauna, maldita man.